and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? May mo ba? Bawas ko tubangan. Sa iyong bisito na kung adlaw ko nang imong nawang mo yung una na ko makita. Sherika. Sige. Ato na ko suot sa banyo. Ipausa niya na tanan mo mga gamit. Ang tanan nyo na. Di ko gusto nga maibilin ka. Ibalhin ang tanan mo mga gamit sa pikas lawak. Antos guest room. Ha? Nausab na nga kung una. Kung gahapon miingon ko nga makagawas ka lang gikan dinhi kung muingon ko. Karon gusto ko nga ato ka na sa guest room uban si mga anak. Sherika. Ug di ka na mahimong magpakabuhi pa dinhi sama sa usa ka rayna. Mulihok ka na sama sa usa ka katabang. Oh. Sige na, lihok na. Sige. Diyos ko. Hangtod ka sa nga mag-antos ko sama ini. Hangtod ka sa... Hilom na. Hapit na mga man si mama o kakot sa ato mga butang. Katugsag balik, baby. Tingali pa suko niya si daddy nimo kung dugay kong nabalik o maghakot sa ato mga gamit. Mong hilom na. Ay. Sige, alik na. Kugos na lang ni mama samtang maghakot ko sa ato mga gamit. Dali. Ay. Ayaw paglihok kay matiad ka, unya. Puyo. Saka urasa mo mas paghakotan ng mga butang. Kung magkugos ka ng bata samtang maghakot. Dili pa magod siya gustong matug. Nihilak sab ganina nga akong gibutang sa pikas kwarto, mao nga ako na lang gikugos. Sabi na bata. Salamat. Pagdali sa mong gibuhaton. Jeric. Anong miyagik ka man. Nga ako na mikugos nimo. Ayaw birahan akong buhok. Ha? Agay. Sakit na o buhiin ang buhok na ko. Buhiin buhok ni Daddy. Nalingaw si Cherang ang iyang daddy ang mikugos niya. Ikaw, Baldi. Kami ang kanunay nga mag-upan din sa bahay pero kung si Cherrick nang mukukos niya, muagik-ikit si Chera. Nakailagit siya sa iyang amahan. Kuha rin yung mga anak. Ha? Pagdali. Kuha rin. Ihatod rin natin sa mga katabang kinibata. Aron mo ay mukugos. Huwag mahuman ka na sa mong ibuhaton. Ay, wala problema day, oy. Abi di bata, be. Dali naman kayo ni siya pakatulgon ba? Basta naalay dide. Ako na'y bahalaan ni niya, day. Kay may gibuhat ka pa man kaha sa inyong kwarto. Nang. Salamat ha. Ato na ko, Nang. Oh, taga dali-dali man ubiya. Ay, sagdi na lamang to si mama ni mo. Bibi, ay. Kita lang sa dinhi, ha. Pakatulgon ra sa takakarong taon-taon kay may mga buhaton pa mampud si Nana, ha? Ay, manakit ko kakot sa tanan ako mga butang. Gikan sa pikas lawak. Ipahilo na ko na ning ako mga sinina sud sa kabinet. Dayon. Ay, Nang? Ay, day, hala. Pasaylua.
Nasuko na nung si Sir Jerry kay dito man na ako gihato ning bata sa inyong kwarto nga magtiayon. Unsa man ding wala ka man day dito? Mao day ni imo gikabisihan? Oo, nang. Pero ngano man ni day? Ngano gipabalhin ka man ni Sir ni? Okay na nang, uy. Nakatog na day ang bata. Palihog na lang ko og pahilo na din sa kama nang. Palihog ha. Na sige. Tabangan na lamang tikaan ang mga hipusunin mo. Ayaw na nang. Salamat sa pag-atiman sa bata. Ako rin hinahinayan. Samtang natupa si Jera. Kining day. Ngano man eh. Sige na nang. Tingalik may buhaton pa ka sa silong. Biyain na lang mi dinhi. Ay. Sige God. Ikaw ang magigo. Kung mahuman ka na niya, tabangin rin mga katabang sa kusina. Oo, Cherik. Day? Kaya ko ni nang. Nagdako ko sa mga gimbuhatoy. Dili ni bag-o para nako. Mga ayaw ka balaka, ha? Pero in town day, asawa ka man ko sa among amo. Dili kinalang mutabang ka pa na mo. Nang, unsa ra man ang gimbuhaton dinis bay, uy. Daghan man sa tagmulihok, mo nga dili bugat. Sige na. Manaog lang ko ron. Unya mutabang ko ninyo sa silong. Day. Kalami sa akong katog. Nadugay ko og mata. Kahumot sa fried rice. Lami kayong tan-awon, Dora. Ikay nagluto ni ini? Ay, dili damay. Si Day Abe. Bago pa lang dyan naluto niya, madam. Kining bagong luto nga kanon raman gud untay akong gihukan. Unya kay nakita man ni Day Abi nga may daghan pa bidang bahaw kaganina, mao nga iya giluto. Mao ba? Nakahigayon day siya. Hay naman sila. Imo na bang natawag? Ay, si Day, di na, milakaw na, madam. O si Sir Jerek, mi kanaog, maaw mo kanaog na kuno siya ron. Kung mao, tawgan na usab si Abi. Aron may kadungan ko sa pagkaon. You don't need to. Jerek. Di na mudungan sa pagkaon na to sa bigil. Sugod ka ron. Unsa? Pero nga naman. Ato na siya mudungan sa pagkaon sa mga katabang. Unsa na masabning kabuang, ha, Jerek? Imong asawa, adto nimo padunganon sa pagkaon sa mga katabang? That's it, Lula. No. Gusto ko masayod kung unsay nahitabo. Lula, let's just eat. Dora, tawga si Abi. No. Sige na, Dora. I said no. Ay, ala, kisa magi akong tumanon in taon ninyo. Kung gusto ka makigdungan og kaon na Abigail, Lula, fine. Ato lang kuskawas ang kaon. Jerek! Dora, unsa pa'y nahitabo? Oh my God! Laki pa nga kong apo. Niya ana usab dinhi. Niya dinhi niya gipabutang. Dili masagod mahimo nga ipalayo na ko nga akong anak, Lola. Diyos ko. Unsa na ba'y nahitabo sa inyong kaminyoon, ha, Abi? Pakisultihan ko unya si Jerek mahitungod ni ini. Mao na ka na ang tanan nga ipapalit ko ni Modora sa grocery. Ug ikaw na'y bahala sa uban pang kinahanglanon. Ug ania ang kwarta. Sige, madam. Ay, dam, may mo bag dadon ako si Day Abe? Aron ba nga malingaw sa bintahan? Sige, mas labing maayo. Ako na'y bahala sa akong apo. Ay, salamat, dam. Atuon ako si Day Abe? Nakasiguro ka nang? Ulagi, day. Ay, napagduduha di ha. Sige pa man kaog banlingi sa mansyon. Ay. May taxi na, day. Kay social man ta karon. Ingon man si madam nga magtaksi lang kuno ta kay uban man ka. Ay. Uban lang nako, sige, day ha. Aron nga makataksi ta perme.
Abi yung lisod-lisoron ko itong gi-applyan na ba eh. Pero wa dyan, wa akong lisod-lisor ah. Kaya gidawat na na yun. Lipayan ako eh. Mo nga, ay siguro nga magpabugnaw sa tadini sa mall. Pabugnaw ta. Kailangan kapi-kapi ta. Bugnaw no, kapi-kapi ah. Kapi-kapi ta ng coffee shop. Ya, kailangan tanan ta ba? Kailangan dawat kita. Ali na, dali na. Manood na ta. Ano, abay? Kun, abay. Kining gamay ra mo atong kwarta dali. Ikaw lang sa itapal ha. Mamawi lang niya ako kung makasweldo na ta. Sige. Oh, sige. Ambi na lang ang kwarta, abay. Kaya ako'y... Ha? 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 Abay? Abay, asa ka, abay? Salbakuta! Ay, kumiyahe! Abay! Lo! Anong nisud mo na siya ng siyar? Para pang babae! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!